Wa ko nang hambog nga wala ko'y bisyo. Wala ko nang hambog nga niundang nako og gamit og shabu. Wala sad ko nang hambog nga dili na ko moinom og mosigarilyo. Kung naa may angay ipanghambog nako, walay lain kung dili si Kristo. Kay tungod niya nakagawas ko gikan sa makadaot nga bisyo. More than 16 years kong nangandoy nga babag-o. Apan bisag unsaon, wala gid ko nabag-o. Ug kadugayan na realize nako tungod ay na kay ako ray nagbag-o. Unya wala na ko giapil ang Ginoo. Pero sa dihang giapil nako si Kristo sa akong pagbag-o, tinud-anay jud kong nabag-o. Ug nakagawas jud ko gikan sa mga lain-laing makadaot nga bisyo. Nakagawas jud ko gikan sa gapos sa demonyo. Ug karon wala na ko nagpuyo sa akong kaniadto. So para sa mga nagtan-aw diha nga nalulung pa sa makadaot nga bisyo, kabalo ko nga dili tanan nalipay ana nga bisyo, naidaghan nga gusto na mogawas ninyo. So kung gusto mo makabaton og kagawasan gikan sa gapos sa demonyo, kung gusto mo nga mahawas gikan sa makadaot nga bisyo, duola lang ninyo si Kristo. Dangop mo sa Ginoo, kay andam siya mo bag-o, kung andam pud ta magpabag-o. O sa lamang kini kapag pahinumdum uban sa gugma, mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo, amping, abante, padayon lang tadiha.